Magsugod karon Disyembre 2, tuig 2024, ang usa ka semana nga mga kalihukan sa Solidarity Week dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Matag unang semana sa buwan sa Disyembre, gideklarar nga Urban Poor Solidarity Week base sa executive order nga gipirmahan kaniadto ni kanhi Presidente Cory Aquino. Pipila sa nakalinya sa usa ka semana nga pagsaulog sa Solidarity Week mao ang pag-award sa mga titulo sa yuta ug mga subdivision plans. Giandam usab sa Executive Director sa Division for the Welfare of the Urban Poor, Attorney Ronald Anthony Librando, ang duha ka adlaw nga legal aid program alang sa tanang mga miyembro sa mga homeowners associations nga adto pagahimuon sa ila relocation sites sa Barangay Budlaan ingon man sa Bulacau. Kini wa pay labot sa pag-award sa 15 ka mga outstanding nga homeowners associations sa Lukop Siyudad sa Sugbo ug 5 ka mga outstanding HOA presidents. Ipatawag usab sa Presidential Commission for the Urban Poor, PCUP, ang tanang presidente sa mga homeowners associations alang sa usa ka seminar ug uban pang mga kalihukan. Gibanabana usab ni Attorney Butch Librando nga kapin sa 7,000 ka mga miyembro sa mga homeowners association dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang mutambong sa katapusang adlaw sa Solidarity Week diin pagahimuon ang Solidarity Walk gikan dinhi sa Plaza Sugbo padung na sa Cebu City Sports Center. Criteria naman, number one, active nilang homeowners association in terms of kung awarded sila, collection, yan na sila registered sila sa DSUD, then regular ang ilang meetings. Yeah. Active sila ang pag-participate sa mga activities sa city, sa national, participate sila ba. Then another criteria is about environment. So dapat na sila solid waste management program. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.